Maayo nga daw kanyang tanan ng mga suging tigpaminaw ni Ning Tulumanon, handumanon sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Nante. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay kining akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit na naguluhan. Remember me. RMN Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano pa daw sa iyong kaagi karon? Magkining sa kalalaki nga taga Mandawi City, Cebu nga tumatatampo nagdasigan nga Nante. Ang sa tagisulti nimo? Mahal na ko nimo? Usab, mahal na ti ka. Sigurado ka, Nante? Wa pa ka makailakain ako. Masa mo to gusto ko makailan niyo? Andam ka ko nimo dawaton. Bisa kung sa pala, dawaton ti ka. Sige. Magkuyog ta sa among inig-out ako sa trabahoan. Dali, dayon. Salamat. Di naman di ay kaday. Salamat kayo, tiya, ha? Ay, mag-aapo. Ay, dali na mo. Di anas mama ninyo. Ma'am. Ma'am. Ma? O, Nante. Akong mga anak. Si Earl of the Prince. Let's go. Let's go. Oh, Dahil buulit na ko ha. Sige, tiya. Salamat kayo, ha? Ay, way sa pa yan. Dog, arisa ako. sige ma'am. Excuse, ah. Maginis ako pa rin. Oh. Nagpunta ka din sa was. Nagpahangin lang. O niya ka ron. Nahibaw naman ka nga. May duha ko ka mga anak. Kung sabay masultinin mo. Pwede pa kang atras. Makasabot agad ko. Sa tinulang, wagi ko nag-expect. Nante. Pero wala sa plano ng atas. Tungkol kay mahal ti ka. O mahal lang po na ako ang imong mga anak. Nante, sigurado agad ka? Dili-dali din imo sudlan. Nahibaw ko. Huwag dili ko madlok sa akong responsibilidad. Konsulton ako nimo. Buhaton ako ang tanan nga mahimo kong maayong amahan sa mga bata. Nante. So, unsa ka kung mag-ipon na lang ta? Ha? Mo ipo na ka din na mo? Dili. Kamu may dadon ako sa bahay. Wa pa magkamay bawa imong magkuhang bahay na ako. Ako na siyang istoryahan. Makasabot na lang ito. Unsa? Single mom ang imong uyab karon? Og duha pa gid kabuk ang anak? Puti. Hinuunsa man itong tananti? Kanindot siya mong kinabuhi ron. Dako kag simento. Kanya, mangita gid kag labat. Huwag ko'y labot anak te. Mahal ako si Sam. Ha, sige bahala ka. Basta kay dili ko mosugot nga rin na nimo papuyon, ha? Mau ganin tanay akong hangit eh. Kaya gusto ko nga mag-ipon nami. Ay dili oy. Ayaw may gasulan ni kuya nimo. Imo man kagustuhan. Ikaw may pangitag sulbad, anak. Oy, ang saan meron nga dili man mosugot si ate nimo. Okay ra kanimo kung ako na lang mo ipon ninyo? Ha? Ayaw oy. Mangita kag lain kaabangan. Ayaw lang din. Nga naman. May problema ba, Sam? Ha? Wa man, pero... Pero unsa? Wa. Sige. Dili na lang ko pa yung ubanan. Ako ang problema na ako, anime. Nga naman. Si Tia, dili na makabantay sa mga bata. Kaya paulion na sa probinsya. Mau ba? Magkuha na lang ito katabang. Lahi na sa gasto. Ayaw na lang. Nante. Unsa ka kung mundang lang kagtrabaho? Ako? Oo.
Kaya di sumanggo kayo. Huwag makabantay sa mga bata. O dili sa ko pwedeng undang kaya pabilib ko para ma-promote ko. Sige na, please. Sige. Sige. Nya, okay na din mo nga ako income. Ako rin bahala sa kanan. Ayaw lang biyaya ang mga bata. Sige. Earl, friends. Dili mag-away, ha? Ay, nauso na masad mo. Ay, lagi masigit ka-away. Ayaw pagbuot! Yung ka na mo, Papa! Ay, pagsulti na, Earl, ha? So, dito sa kwarto. Huwag dili ka pwedeng magawas. Nagkasabot ka? Huwag ito makasabotin mo. Una, di po rin ka ng single mom. Kunya ka nun, ikaw na mismo mo yung mga batay sa mga anak. Okay. Anong taong ka? Kaya kung nanawag man lang ka para makasaba, palihog lang. Ikapoy kay ko. Ayaw nagpuni. Ang putang minunang tiyoy. Pero sa nakakakaambo, no? Nagigamit ka ng baysanan? Di. Nante, good news! Na-promote ko! Mau ba? Maayo no? Pero, may problema lang di ay, uy. Ibalik ko ulayan nga branch. O mustay ko dito og 3 ka buwan. Okay na nimo nga, ikaw lang una din sa mga bata? Unsa? Sa? Di na pwede eh. Nagpamang magaling ako nga trabaho ko balik. Unsa? Nga naman. Nakuha nga pakaskwanta nga akong gibilin din eh. Dili man yun, ana. Pero nga ako ba, gusto ko mo trabaho. Unsa ka kung ikaw na rin mo trabaho? Ako na rin mo trabaho. Bago pa kong na-promote, niya paundangan ko nimo? Nahihapag na ka? Or basin o gikapoy na kag-atiman sa akong mga anak? Sa? Ani na lang. Dadon ako mga bata. Kay dili ko gusto mapugos sa kag-atiman nila. Wala na ko makasabot sa kong kinabuhi eh. Sakto ba kaning akong gibuhat nga nakikipon dahil ko ni siya? Sakto ba sa kagisulti ni ate nga gigamit ako ni Sam? Ako may nag-adjust sa tanan para lang patungan ang iyang gusto. Pero nadugay. Wa na ko makailas kong kaugalingon. Sab? Oh, kinsa ka? Ikaw? Kigsam ka? Ganun niya gusto kong bahay. Unsa? Imong bay? Oo. Ako ni bahay. Ay na nga ako kasama. Sab? Si Sam? Imong asawa? Minyo na siya? Nanda, sorry. Suri? Igo ka na magsuri? Ibuang ko rin mo, Sam. Huwag ka magsulti nga may banad ka. Tumunin ko na ako, buwag dali. Nilagay ka sa life na sunubuan na si magparamdam na mo. Ay dalang pangatarungan pa. Huh. Kung tinuod pa na, sa sinugdanan pa lang, gisultihan ang utak mo? Huh. Hayop ka? Mangingilag ka na ka? Ang kunon ako, grabe kasakit ang gibuhat ni Sam na ako. Pero dili malik kayan, nga makaunahon na gyapon ko niya. Og ang kunon ako, ngantod karon, mahal gyapon ako siya. Di na lang kutob, daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Mao ka mga higalan kaagi ni Nante nga taga Mandaue City, Cebu. Uban sa awit nga yari panayo, awit nga nagkaluhan, Remember Me. So sa ka. Maayong araw kaniyong tanan ng mga suking tigpaminawan ni ining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ni nga akong kaagi. Ako si Stella. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga nag-uluhan. A Love to Last.
Drama presents Handumanan sa kaawit. Ang badal sa iyong kaagi karon, naging sa kababay nga taga Cebu City, ang atong tatampo nagdasangan nga Stella. Mother's Day man ron. Ato na lang kasamo. Ha? Unya, ako rin masagol dito sa inyo. Masagol ba, uy? Dili ka, no? Kaya ba kasi mami na ko, no, nga best friend ka? Gani, gusto mong galit siya nga makakita ni mo in person? Tinuod? O, lagi. Ay, naluoy magalit siya na muna ni mo nga wala kay mami. Mong sige na, kuyog na lang na mo. Kuyog sa amo. Sige. Mami, ma-order ni si Stella, akong best friend. Oh, hi Stella. Finally, nagkakita na kita. Nice to meet you. Nice to meet you po, tita. Dali. Mga unta. Nagluto ko klase-klase ng mga putahe. Then after, padaladi ka og food ha, para sa mong papa. Mauwaw masataan ni tita, uy. Sus, ayaw nang uwaw-uwaw good. Huna-hunaan lang ang mama ko nimo, okay? Tinuod, tita? Okay ra? Of course. Best friend ka ni Clara. So para na ako, anak na sarang akong pagtanaw nimo. Thank you, tita. Clars, ina si mama ni mo. Thank you kita ay food ni Ingrid pada, ha? Sure. Thank you, ha, kay nakafeel ko rin gabi una nga. Nabalong ko sa iyong pamilya. Giing na nabeti ka ha, na gusto lagi kang ma-meet sa akong family in person. Nalipay kaayo ko kayo sa gawa na kay mama. Pero, na ako yung best friend na mura na sa gina kong igsoon. O dili lang kay ka na. Mura pag ginabasid ako akong pamilya. Told ya. Sige na, uy. Dili ko gusto magabihan kag maayos pa paulit. Nanawag na ba tos tito na ako ganina? Nangutan ako na asa na kuno ka. Sige, eto na ko. Bye, Stella. Amping. Nadugay malagi ka. Ang ampa. Dagan ba kayo gipabaon ang mama ni Clara na ako? Mau nadugay ko. Kaano pa, oh? Niya ko'y dahil sa daan. Sakto kayo. Kaya gigutom masad ko. Okay, class. We will be having a project by partners. You can choose your own partner. Sir, kami lang doon ni Clara. Kaya ba ako nagawa ng dance? Nga kami kayo mag-partner. Sabi ninyo, kung wapalan ko makailanin, maaagyot mo na magsuman. Mura ang binig na mong hapit magkabuwag. Unya namin mo, hapit na sa magkapareha sa sige ninyong kulog-kulog. Kaya igsoon mag-ibi, sir. Lahi lang nagbabagpapa. Stella. Sorry ha, pero dili ko makadungan ni mo uli ron. Ha? Nga naman? Clara! Um, Ano man? Ato na ta? Kinsa siya? Tuo di ay, ilang-ila mo. Dustin, si Stella. Best friend na ako nga, mura na gina ako gigsoon. Dahil Stella, si Dustin. Sotor na ako. Ha? Chika na niya tapuhon. Ikaw lang si uli ron ha, kay namin akaw. Sige. So ka na nga naniuyap si Clara. Wala kayo siya tayo na ako. Sige na lang sila mo'y kuyog ni Dustin. Oh, si Clara. Hello? Stella, pwede na magkita? Ha? Uy, nananagila ka. Naunsa man ka. Asa ka, kiraunti ka. Na, pila pa gani mo kabuwal niya. Nanaday cheating issues? Buwagin na, uy. Pero mahal na ko si Dustin. Ano yan? Okay na ka na binuangan ka? Bilisan. Abi ni mo, Clars. Naagyo di mo ang tanin. Ikaw rin makadesal para sa imong kaugalingon. Basta ako, one call away rin ko nimo kung magkinahanglan ka na ako. Ingon anak ti ka kapinangga. Stella.
Congrats, Stella! Congrats, Clara! Asa ka mag-celebrate ron? Idoon na mo celebrate ang among graduation ni Dustin. Ikaw? Okay, sige. Gilitoan ako gamay ni Papa sabay. As usual, kami ramang giduha permi. Oh, kung gusto ka, sabay na lang na mo. Ayaw ra, uy. Wa mo sa ko'y bisita kay wa mo ko'y laing suod. Ikaw ra baya? Oh. Sige, good. Pero kung sa man gani, kung girahan ka mo apas lang ha. Sige. Sana, permi kami mamukuyog. So kada nga nagkauyog sila ng Dustina. Mahinumdum na lagi siya na ako every time pasakitan siya itong tawahan na. Na, kaugod tao, uy. Mura ka magwa sa mga kaugalingon. Pa, May problema ka ba? wala pa, uy. Sige na pa. Tiwas na tagkaon. Si Clara. Hello? Stella, hindi ka magkita. Nagkila ka? Asa ka ron? Ay, sa una pa makasigig maoy ang uyab ni mo. Uy, buwag kita lagi na. Dahil gusto ka. Taas na kayo ang panahon nga nagpakabuta ko sa kong love para niya. Dili din ako deserve, di ba? Exactly. Mas mahal na yung kaugalingon. Uy, Clara. Dagan pa kag mailang-ilang lalaki nga way better than him. Stella. Gani, sa sobra ni mo ka-love niya, as ang mga tao nga tinuod niya hatag og importansya nimo, kalimtan na lang nimo. Late na ako. Sa una, kita mo'y pirmi magkuyog. Pero sukad na nga nagkauyab mo ni Dustin, mahinumdum ka na lang na ako kung magmaoy ka. Stella. Buwag din na. Kaya wa siya gihatag na kaayuhan sa imong mental health. And make sure after that, dili na ka makibalik pa niya. Stella. Nakapagpawis akong trabaho ng kalawa, uy. Yan nagkit ko sa bahay. Parang paong man yung mga suga. Nasayos naman sa gabi eh. Pa? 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 Clara, please. Please, tumagal ko. Kinaglating ko ni mo ron. Please. Dok? Dok, kumusta? Uy, pero iba nandun man kayo mga tudok pag-abot din eh. Buat pa sa buot eh. Kaya nagkawa sa nilabay. Sugod si Kataki sa diya nga nakita mo siya. Kinuha ko. Dili. Nag-post si Clara ang picture nila Dustin sa Facebook gabi. Maudi ay. Maudi ay kung bakit siya matubag na ako. Tungkol inagbalik na sa day sila. Sugod ka ron. Kalimtan na ako nga nagkahigalat ang Clara. Ni-text si Clara. Best, sorry. Wala ko matubag yung mga tawag. Wala ko makabantay. Sorry, kit kaayo. Ni-text ko kay dili naman ako makita yung Facebook. Nag-deactivate day ka. Sorry, Clara. Pero sugod ka rin. Nalimtan ako kung nagkahikalata. Ambot Restila ko eh.
So kanda nga nagka-workmate ano? Bisag ka usawa yung ka, gipailan ako yung uyab day. Siya magkaway, huwag lang mabinyo. Depende, ani. Mahalo ko mabiyaan, God. Ikaw ba negative kay kinaiway? Na, di ka makawayabaan na ang style din mo. Dustin? Naabla ko, ikaw din. Dugay nung kaya nga ako makita mo eh. Uy, in front is office ito. Sapa no. Can I have your number? Kana lang eh, why mo sagot? Ko na dahil ko. Ay, ang arte ko. Thank you nga, wag ikaw mabalibat sa kong invitation. Unsa din nahitabo niya ni Clara? Di ba close mo tayo? Oh, sa una. Pero, dili na karon. Wouldn't you mind kung manuntahan ako? Nga? Tungod nimo. Huh? Mahinumdum na lang siya na ako kung magmaoy siya tungod nimo. And then, 3 years ago, namatay akong papa. Nagkailangan kayo ko ato niya nga time, pero out of reach. Kay di ay, nagbalik mo ato. I'm sorry to hear that, Stella. Okay ra? Nakamove on naman sad ko. Stella, pero bitaw, kay ba ko nga nag-create ka misconception ako during this time. Pero gusto lang akong iklaro why third party involved? Wa ko na-cheat niya. Pero usahin lang, masobra na siya. Bisag kinsa lang iyang chatan ng babae nga friend ako sa Facebook. Usahin, mabisod pa kong lakaw, bisan na sa mga family gatherings. Kay iya yung pugan. Toxic kayo. The reason why na on and off niya ito. Pero niabot ko sa point na ikapoy ako sa iyong batasan. Kapig sabot. Unsa? So, wa na mo karon? Yeah. 2 years ago na, actually. Mao ba? Wa na sa ko'y balita niya kay nag-deactivate mo ko sa akong Facebook. Model. I hope mas magaling kayo na. I hope di ka mabalibot sa kusunod na invitation. Ha? Stella, I really like you. Matagatagan ka na chance. Dustin, Konsultun ako mo. Pakasundayin ka sa naging tribunal. Dustin. Gisagot ako si Dustin kasi tinuod lang sa sige na mo kuyog-kuyog na fall na sa akong pagbati niya. Gibalik na kog-activate akong Facebook. O sa dihang nakita ni Clara nga engaged na ni si Dustin, na-message siya na ako og congrats sa messenger. Pero igo ako ni Celine. Wa ko mahibaw kung sayok ba ni o sadaan ko. Pero bisan gamay, wa ko nakapilo konsensya pa ni Clara. Karon, medyo na ni si Dustin o swerte kaayo ko niya. Kay pinangga o mahal kaayo ko niya. Dinhi na lang ko to, daghang salamat, RMN. Nung kinamayagan, taagi ni Stella nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayon kinagayo awit kinagahan, A Love to Last. As for me, there's only Handumana so sa ka. Mayong adlaw kanyang tanan ng mga suking tigpaminaw nining handumanan sa sakawit. Ingon man sa mga artista ng maghatag og kinabuhi, dinig akong kaagi. Ako si Benji. Sa dili pa nakusugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit ng guluhan. A Million Dreams. RMN Drama presents Handumanan so sa ka awit.
kaagi karon. Mao kining usa ka lalaki nga taga Overland, Buena Vista, Bohol. Ang atong matatampo nagdasingan nga Benji. I love you, Joy. Benji, Kung tinuod, love ka. May chance ka kunin mo? nga nung malungod man ko. Ang tinuod, love sa kanako, G. Kung mana, imo na kong gisugot. Oh, Benji. Oyag mo ta. Salamat, Joy. Salamat ng kayo. Uyab na day mo anang Joy, Benji. O, ma. Ay, pastilan. Nga naman intaw nga nag-uyab-uyab man mo. Uy, nga mga bata pa mang kaayo mo. Kanusan din ni mag-uyab-uyab, ma. Unya na kung matiguang ni. Ay, tanawa na ko na tinubagan mo pagkawag yun ni may ayo. Ang buot na ko ipasabot ba? Unya na unta mo anang uyab-uyab kung mahuman na mag-swela. Ay, uyab na bitaw. Dili pa man may magbinyo. Ah, bantay bitaw dili ka makahumag-swela ha. Ayaw ka bala ka, ma. Ako na isa, di mo nga muhuman gyud ko eskwela. Usa lang gyud katuig na itong paabuton, Joy. Mahuman na kita sa senior high. Maog, G. Ano, asa mo ka eskwela o college? Mag-agad ako na naman magpapa, uy. Para asa ko nila kay eskwelahon. Uba ba? Sabado man. Magtuon niya ko sa inyo, ha? Nga naman? Nalimot ka nga namatay project na buhaton? Oo, di ay sa. Sige. Magpaabot ako ni mo ugma sa amin. Salamat ng taon. Namalagad ang ato project. Ay, maog yun. Makarelax na kita ini. Yan, upaulin ako, ha? Kaya ba si Mangit at tapos mamala ko? Sige, G. Amping. At tulong ko ba? Lako na lagi. Pakisabi. Ha? Dili ko, uy. Artihan din niya, eh. Mula dili uyab. Sige na ba, pakis na ba? Kaya paulin ako. Sige na lang, good. Sige na. Kiss na. Jesus, malayusip ko yung taon. Unsa ni iyong gibuhat, Joy, Benji? Ay! Gano na? Si Benji o kan imong anak, ako naabdan nga naglumansa. Kamu na bastos ko ninyo! Hoy, Benji! Paniagi mo mga girikanan, ha? Kaya maging istorya ako nila! Ha? Unsa man di ang inyong tuyo nga inyong man gipanhi. Kanang imong anak, akong naabdan nga naglumansa sa akong anak na si Joy. Sino man sa buwing nga nagkisa man mi? Mao na bitaw na. O sa may gusto ninyo mahitabo karon. Di ko gusto nga mauwawan ka kung kaliwa. Mong ato di silang minyoon. Ha? Ano sa'yo, minyo ang good? Pa, dili pa man may pwedeng makasal. Kay mga bata pa ba yami? Huwag kasal-kasal. Pag-ipon mo. Ha? Noon sa amin ka. Ngayon na akong pauman ka. Wala ko magtuod dyan nga. Mahitabo ni nato. Yung mawot sa punto na mag-ipon na hinuunta. Ako sa G. Wa ko magdahong mapaipunon balita ni Papa. O, wala na tayo mahinuin eh. Nahinay ka lang gina nato at wala na kinipadayon. Mag-ipon na lang kita nasama sa matuod yun nga magtiayon. Benji, Ha? ato ning klaro. Ano sa man pa? Ikaw kay minyo naman ka. Kinahanglan nga mukuyog ka na nako sa pagpanagat. Ha? Ano yung nakubag eskwela ko? O padayon na ako sa pag-eskwela.
Pero kung mauli na ka, puyong ka na ko sa pagpanaga. Ikaw pa? Naunsa lang ka? Kapoy kay Joy eh. Gikan sa eskwelahan, puyo ko ni Papa sa panagat. Agwanta lang siya. Kay kung ako man natag-eskwela, makakita na maayong trabaho. Dili na niya ka managat. Lagi Joy kay grabe din kapuya eh. Eskwela ko, niya managat pa yun. Naman sa Miss Joy? Nagsigang nagkatawag na pinatubag sa isla ko? Yan, duda ko ini dahil. Ako ni panit ang babayan. Ayaw ka naligo si Joy. Akong tanawon ang isipan. Duda ko ini dahil. Nga na siya katsa. Unsa man eh? Afam man eh iyong katsa. Ano ang afam aron makigminyo niya? Oh, naunsa matay ka? Ganihan ang hawi tingog-tingog diha. Ganong imo man yung kibuhat na ko, Joy. Ang unsa man? Mahimo ba? Ayaw na pabuang-buang? Akong nabasa ang inyong kulbo sa afam. Sabi ako sa nga nabuhat niyo. Nga nakahimo ka mas pagbinuang ako. Ha? Wala ko'y mahimo. Kaya mo na ko nasapan. Gikapoy na ko yung kinabuhi, Aji. Joy. Ako na huna-huna. Ngawa ko'y maayong kaungaon mo. Kung mangita na akong afam, ano na akong maayong ugma. Yung sa ato pa. Makibuwag ka na ako. Oji, magbuwag na lang ka. Kinuha ko. Mao de hinungdan nga ni anibalik ka dinis ato. Kaya nagbuwang na demo ni Joy. Oo, ma. Sakit kang iyong buhat ako, ma. Kinahanglan mo pa dayon ka sa unahan doon. Total, bata ka pa man. Kalimti na lang to si Joy. O pag-focus na lang sa iyong pag-eskwela doon. Oo, ma. Congratulations, anak! Salamat, ma. Nalipay na lang ko nga nakahuman na bitong taon kag high school doon. Salamat sa nimo, ma. Gawa ko nimo pasagdi nga naara ka, mitabang ako. Aha? Muskwila kag college? Oo, ma. Nak, pasailoa nga dili ko makapaskwela ni mo college. Ayaw ka bala ka, ma. Mag-working ko, aron mahumanggit ko sa akong pag-eskwela. Asa man sa ka mag-working? Nabay fast food din ma, sa akong dool. Pa-apply ko, aron makabalayan ko sa akong pag-eskwela. Kinahanglan na akong ipakita ni Joy. Yung makabahog ko sa ugalingon akong tiil. Bisan pa man sa iyang pagpasakit na ko. I close my eyes and I can see through the dark. Bisan pa man sa mga pagsuhay o hagit sa akong kinabuhi, wa ko mawali sa paglaom na ningkamot ko aron na makabot na ko ang maayong ugma. Sa pagkakaroon, graduating ako sa kursong Political Science. O bayan kang Joy, akong nabalitaan nga naminyo na gid siya og sa afam niya. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Mo ka may higalan, kaagi ni Benji nga taga Overland, Buena Vista, Bohol. Uban sa awit ngayon kita ngayong awit nga ragahan, A Million Dreams. 'Cause every night I lie in bed
suging tigpaminawan, nining halumanan sa usa ka awit. Ilang sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Taguan ko sa pangan nga Lovely. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. The day you said goodnight. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw sa iyong kaagi karon? Magaling ko sa kababae nga nagpayo sa address sa Mandawi City, Cebu. Ang atong matatampo nagdasagan nga Lovely. Nabuang na ka? Musugot ka makikipod sa tao nga maguwang kayo ni mong edad? Ma, unsa may naa? Nakagusto ko niya. O sa pamabildo siya. Hagbay na namatay ang asawa. Nakagusto gid ka? O naingon lang ka anak kay hinatagan ka niya sa mga loho nimo? Magigamit lang ako kong utok. Mahal ko niya, kwartahan siya. Gani, siya may akong daganan kung wati maluto din eh. Hunang-hunaan na lang ni Maha. Kung kami mo ay magkadayon, mahayahay akong kinabuhi. Atong kinabuhi. Ay, ambot lang ni mo, Lovely. Basta kay ako, naagi ko'y feeling nga wa gyud na'y maayong padulngan ng mga plano ni mo sa kinabuhi. Ma. Dako ang madisi mong bahay, no? Ikaw rin yung usa din eh. Ako ra. Na ako'y anak pero dili man siya gusto nga mupuyo din eh. Nasa sa US. Mauti ay. At tuod, nahibaw niya mong anak bahay na to? Wa pa. Matoy pa kinako. Dili man gyud ganito manawag na ako bisag mangumusta lang. Uy, mao ba? Oo. Dali, yatong ka sa atong kwarto. Aron na mapahimutan na sa nimo ang imong mga butang dito. Sige. Alex, okay na ba kung mubisita ko nilang mama? Gusto lang ko nga mangumusta silang kahintang. Pero dili man. Kani. Niya. Kwarta? Grocery para dito sa inyo. Para nga doon na kay Mada. 10,000 na. 10,000? Kadako basad? Gamay ra gani na. Daghan baya mo dito sa inyo. Dodan ako ka ng 10,000. Ang usal na kasimana dito. Pero ay kabalaka. Kada simana hatagan ti ka pang grocery para sa inyo ha. Every week, gyud. Uy, bisag twice a month lang tingali, uy. Sobrang sa kaayo kung kada simana na lang, gyud. Kaya na kong ihatag ni mo bisan unsa para lang ni mo, Lovely. Ingon anak ti kakapinangka. Alex. Uy, kadaghan ba ang imong gipangdana? Asa mo di ako mga manghod, ma? Gipalitan ako sila duwaan. Malipay dito sila makakitaan eh. Lovely na. Dili pa gud sobra na kaayo ni? Ma, mo pa mangayo ni Alex ani. Siya mismo may nidonol na ako. O sa pa nga, i-enjoy na lang gud yung mga butanga. Ma, 21 years old na lang ko, pero karon pa ta makasungay na ingon ani kadaghan na grocery para din sa bahay. Nabalaka lang ko nimo na. Ma, dili makaangay mabalaka na ako, good. Kaya umas ko mabinuang ni Alex. O gibati na ako, ma. Sa ngadto-ngadto, makatun ako sa pagmahal niya. Di naman siya nisulti kong maon. Maayo ko rin siyang tao, ma. Lovely. Dili ka mula karon. Dili ra. Dili na ko feel mula karon kay uwan-uwan manggod. Ani lang ko din sa bahay, maglimpyo. Sure ka? Dili ka gusto nga makuyog na ako? Na ako yung meeting. At may magkita sa usa ka restaurant. Na, kasamok lang ko nimo dito. Ani na lang ko kay mas malinaw sa ko maglimpyo din Sige, ikay bahala. Dagan natin kag lamion niya. O kung madugay ko, panihapon na lang na ikaw ra.
Ha? Sige, amping. I love you. I love you too. Lahit na pinuyanan sa mga dato eh. Mga mahalon ka ayong butang. Ilabi na ng mga figurines na nakadisplay din sa console table. Klaro kayong nilibo ang presyo. Oh, kinsa ka? Sabi ko. Kawatan ka? Ako man nagbaba din mo. Kumatan. Tag-iyak ko din mo. Uyaw na ako siya rin doon. Unsa ba? Kabata ba niya ba? Wa gid ka makakita lain. Siya mo akong gusto. Niya siya gusto ba siya nimo? Pangwartahan na grana. Oh, grabis ka manulti, uy. Ngano, di tinood? Naong pala mamudaan ay. Laro kayong gigamit ang imo akong papa. Redon, gusto na. Huwag ka na mahimo ba? Siya mo akong gusto. Tuod na naman magamusulti na ako nga mapauli na ka. Gusto unta kong isurpresa taga kay I will be staying here for good. Di na ko mabalik pa dito. Pero ako din na surpresa sa mong pag-abot. Tayo ba? Gano'n nagkahuna-huna man ka nga anin na nagkadinhi. Nagbuwag kami Angelica. Uy, katong ang nagkaanan ni mong uyab. Diba, dugay naman mo ito. Oo pa. Gibuwagan ako kay nasakpan akong bailaan. Mo ba? Pero di naman topic na to pa. Basta, kay wa ko magkauyon nga kining bayhan na ang imong giuyab. Redon. Pasensya lang unang akong anak hangabli. Agwang tahanan. Di man na siya salbahis. Nakalitan na gina siya, mga ingon ato ang iyang reaksyon. Pero po, madawat na kaniya. Alex. Wa ginano nimo? Ma. Kanang anak-anak kapuyo mong tiguangan na mao na maghatag og labad sa imong o. Ako pa nimo no undangan na nimo. Mama sa uy. Mga problema ni nako, ma. O sa padako anak ko. Kaya ba na ko sa kong gibuhat? Wa sa kong gibuhat na dautan. Tilaway ko ganing sabaw, mabi. Sakto na bang timpla? Mayo! Mayo! Oh, familiar man ang tingog. Kinsa man nun? Ikaw? Gisundan ba ko nimo? Gusto ka? Ug toyo gid akong sundan ka. Kay nagduda ko sa imong lakaw. Kalit lang kang nibiya sa bahay, pagbiya po di papa dito. Tingali, bahay nis imong dilaing uyab na. Lovely. Oh. Kinsa sila? Ma, si Randon, anak ni Alex. Mama nimo? Oh, og nasayap kasi muna ako na. Akong pamilya akong gibisita og dili laing uyab na ako, sumapas mong pasangil na ako. Lovely. Pero nakibaw naman ka nga amon imbay. Makalakaw ka na. Lovely husto na ana. Sa baya ka uy. Dong, Rendon. Dali dong, dayon. Sakto kaayo kay na human nagluto si Lovely. Ani na lang pa ni hapon. Pasensya na ka sa among bahay dong ha. Gamay ra gid in taon ni. Pero bisan ingon ani mi dong, kining akong mga anak, tinudloan gid nila akong maayong pamatasan. Mo ba na? Mayo ka man din buto. Maayo mo lang. Pwede ko mudungag og kanon, ma'am? Ay sige, pagdungag lang uy naunsa. Anong dili gud tahon. Nakuha din mo kaon. Okay kaon sa inyo? Lovely unsa ba? Unsa man ka uy? Wa man tingali mutuhop ni Lovely ang may pamatasan ni imong gitudlo niya, no? Ay, pasensyahin na lang gid una ni Lovely do. Ayaw na ni Santanda. Sige na, kaon na diha. Sakay na ako, aron hindi na ka magpliti-pliti pa. Sure ka? Look, pasensya na kung doon ako yung mga bati nga nasulti ni mo sa una na itong panakita, ha? Pero I hope, nakasabot ka nung na ito ang kong reaksyon. Siyempre, naglikay ko nga di masakitan ang akong mahal. Only child ko.
And he's the only one I have. Natural, ba tingali sa usa ka anak nga ma-concern sa iyang ama, di ba? Nakasabot ko. Sorry po kung nagminaldita ko. So, friends? Dugay na kayo kung kaistoryahon ni mo, ani. Unsa man ka? Ngano kung bisag asa ka, pero may mo magkuyog ni Rendon? Muunsa na lang si Alex, anak. Ma, anak siya ni Alex. Og nakaibaw si Alex sa among mga lakaw. Bisan na. Dili ba yung ang lovely? Unsa man? Tug ana gusto tinuod. Naamoy sikretong relasyon ang Rendon? Ma, wa, uy. So unsa man? Doon na ka ba'y pagbati anak niya? Mama, sadwi. Saan na pangutan na? Yes or no, rin ang imong tubag, anak. Pero dili ka makastraight o tubag na ako. Ambot mo. Wasa ko makasabot na ako. Ay, Ginoo ko, intaw ni mo, lovely. Unsa man intaw ni gisudlan ni mo, day? Ma, pag-ampo lang nga dili ka mapriso ng gibuhat ni mo. Kwartahan naman ang pamilya, ha? Bantay lang yun ka. Ma. Ganina ba kang hilong kayo? Doon na kayo problema? Problema gid ni. Unsa man na? Tempa, ngano ni hulong ka? Sultihi una ko kung unsay nakapasamok nimo. Makibuang na ko sa imong amahan. Umubalik na ko sa amo. Ha? Pero ano naman? Sayot ka ni Rendon. Kami uyab sa imong amahan pero kita ang nagsige kuyog-kuyog. Dapat unta pag-una pa lang. Naglikay na tas usag-usa. Love. So, ako imong problema o dili si Papa? Rendon, Kaysa pagkatinuod lang, Lovely. Naglibog na sa kusog kipati. unsa? Mahal ti ka. Gusto kay ti kang i-fight pero di sa ko gusto masakitan si Papa. Kung nauna, hunungan na tani. O bubalik ko sa amo. Love. O ba dayon, tugalan ko ang imong amahan sa tanan. Ug tanang butang nga ang gipalit para na ako. Wa ko'y danon bisan usa. Gisultihan ko sa tanan si Alex. Nihilak biya siya pero wa siya reaksyon. Pero ako sige pasabot nga kinahanglang muhawa na ko sa ila. Kay kung dili, mas masakit ang mintulo ni Rendon. O kinahanglan ko muhawa. Kay para na ako may nakaingon nga nang naingon ani ang sitwasyon. Sa tinuod lang, mahal na gyud ako si Rendon. O nitog-an siya na ako nga mahal sa niya. Pero dili ko niya kayang i-fight tungod kay dili niya kayang pasakitan niyang amahan. Karon, nabalik na ko sa amo o nagsugod na po ang bagong kinabuhi. Nagpasalamat na sa ko sa Ginoo kay nakakita kong mayong trabaho. Karon, nagplano kong malarga sa gawas aron mas masuportaan pagid nako ang akong pamilya sa ilang panginahanglan. Dinhi na lang ko to. Daghang salamat, RMN. Mau ka tumay higawan kaaging ni Lovely nga taga Mandawi City, Cebu. Uban sa awit ngayon kay pangayo awit nga nagalan. The day you said good night.